Miduyog ang Talisay City Police sa Muslim community sa Sitio Mananga, Barangay Tabunok, dakbayan sa Talisay. Silang pagsaulog sa Eid'l Adha kagahapon sa buntag. Karong tuiga isaulog sa Muslim community sa nasod ang Eid'l Adha Hunyo 16 dining tuiga adlawng Domingo. Karong adlaw usab gideklara sa gamahanan nga regular holiday. Miuban si Police Lieutenant Colonel Ipriam Paguyod ang hipis sa Talisay City Police sa seremonya sa alas 6 sa gahapon sa buntag o nakigsama sa pangaon kanila. Sa mensahe gipasaligan ni Paguyod ng Muslim community sa Talisay nga sigurohon niya nga mapatuman ang kahapsay ug kalinaw sa dakbayan alang sa malinawon nilang pagpuyo. Iya usab gihangyo ang Muslim community sa paluyuhan ng programa sa kapulisan aron mabatunan ang kahapsay ug kalinaw. Bihag sa City Talisay Police Station, nakikiisa kami sa inyo sa pagdiriwang ng Eid'l Adha. So, ay nag-hatch today. So, kaisa nyo po ako bilang Chief Police ng Talisay City. Suportado po ang ating mga Muslim community dito sa Talisay. Samtang sa dakbayan sa Lapu-Lapu nagpundok sa gahapon sa buntag sa Kausugan, Bangka, Lapu-Lapu City, kining pundok sa mga Muslim aron muhalad og pag-ampo ngadto kang Allah. Ang Eid'l Adha mao ang pagtimaan sa adlaw nga gipakita ni Propeta Ibrahim ang iyang kaandam nga motuman sa sugo ni Allah pinaagi sa paghalad siyang bugtong anak. Sa ulugon kini duha ka buwan human sa pagbukas sa Ramadan. Human sa pag-ampo nagsalo-salo sila uban ang ilang mga pamilya ug higala.